Gibisita day namo ang sikat nga laganan dinhi sa ato sa Mindanao. Nga matod pa nila kung makabisita ka dinhi dapita, mura daw ka og naa sa laing nasod o naa sa gitawag nilag New Zealand. Pero totally di gid pod nato ikasaway tungod usab sa kanindot kaayo sa talan-awon nga atong makita. Let's go kayo pakita. Okay, so may adlaw. So karong adlaw na day mi karon dinhi sa Malaybalay City, Bukidnon. Kauban sa akong mga amigo nga mga content creator. Tungod kay gusto na mo ma-experience o malaagan ang giingon nilag sikat nga laaganan dinhi sa Bukidnon. Ang giingon nilag Misty Mountain Haven. So before nato madtuan ang isa sa pinakasikat nga laaganan dinhi sa Bukidnon, maupod ni ang atong agian. So daghan lagi kay nakaagi dinhi tungod kay mo lagi ilado na kaayo ni siya nga lugar mo puding isa nga among gibisita. Makatabok kag ingon ani nga tubig pero dili sa ingon nga mo out gyud o tungod kay dili magisa ingon lawom kayo. Unya na ang mampod makargahan nimo kanang mga kawayan nga gitawag nila gakit man siguro na. Unya dayon pag abot nimo din dili sad siya ingon nga danlog kaayo ang dalan. Sakto-sakto lang dili siya ingon nga makaingon kag kanang dili maagi. Kay bisan og bike pwede ra agion din hindapita tungod kay naisagol siya bato-bato niya plain pod ang dalan bisan pa man og dili siya simentado. Mao ni ang mubungad sa imuha pag abot sa ibabaw. Muning kami nagkalingas-lingas gid mi ani tungod usab sa kanindot kaayo sa mga view nga imong makita dinhi sa ibabaw na nga area. Kay lagi matod pa nila kung makalaagi ka dinhi hindapita ma-amaze gid nimo ang kanindot gid kaayo. Murag makaingon kag makapanabi ka sa uban nga nakalaag ka dinhi hindapita tungod usab sa kapatsada nga view nga imong sayna kag munay mo bungad sa imuha kanaw. So tataw kay sa namura bitaw siya og kanang open gig kay siya ba nga puro ra gid bukid ang imuhang makita. Muni ang imuhang maagian ayha nimo maabot ang gitawag nilag Misty Mountain Haven. Og pag abot na dayon nimo sa unahan, mao na dayon ni ang mga boundary kania nga imong makita, meaning duol na ka sa gitawag nilag Misty Mountain. So mao na dayon ni ang mubungad sa imuha pag abot nimo dinhi. So grabe kanindot kaayo kung dinhi pa lang daan while ga view pa ka ga panaog pa lang ka sa maong area. So tataw na kaayo nimo nga nindot gid kaayo siya lantawon. Kay mawol manggod nimo ang maong bukid dinhi kay nataas siya ba kumbaga. So ngani ako wa gid ko nagpadwa-duha pag video dani tungod usab sa kanindot. Unya pag abot nimo dinhi wa poy problema sa imong katulganan kung gusto ka mag-stay. Tungod kay maupo ni mo bungad sa imo nara. So kauban ako ang akong mga amigo. Mo ni mo bungad sa imo. So din hindapita di po ka magmahay tungod kay ang ilahang pwede nimo katulgan very affordable ra gid kaayo. Pwede ra gid mo mag-standby dinhi. Kani mo puday ni ang mubungad sa imo dinhi ka sa sulod. Labi nagsayos buntag. Grabe kanindot kaayo ang imong matagamtaman o ka-fresh sa kabugnaw. Kunya mo lagi di magina dayon kuan nang ingon ani mga food trip labi nag maglaglaag ta. Kay basta laag na gani ang hisgutan, gutomon gyud ta. Sa mao ni amo pong gikuanan nga ingon ani ang among himuon kanang kumbaga is budol fight ba. Kinamot style. Kunya dayon pag human namo dinhi na sa dayon mi. Di gina namo ilangan ang pagdagkay mo magid ang among purpose kung unsa gayud ka tinuod nga kung makalaaga dinhi kuan gid nimo ang kanindot kay sa kinayahan nga kuan pod pero totally di gid pud ka magmahay tan-awa ra gunaw. Grabe katsada kayo. Unya dayon wa man gid mi napura sa pag-abot namo hangtod nga nagpatigabi gid mi tungod kay nasabutan namo kung unsa gid feelings dinhi kung magabin-an ka. Kay matod palagis nila dinhi sa Misty Mountain Haven way problema kung wala kay dala nga mga pagkaon. Naa sila yung mga very affordable kay tanan nga mga foods nga pwede ninyo mapaluto sa ila. Sama sa maingon ani grabe. Mahiligyon ka og mga ingon ani nga mga pagkaon naaara ni dinhi sa ilaha. Daghan kay kag pwede mapilian dinhi. Kinilaw, pwede pug kada ni mga kuan daghan kaayo. Unya dayon mao ni ang mga mubungad sa imuha. Grabe kanindot kaayo kung ma-experience mo panahon sa kagabion dinhi mismo sa Kibalabag, Malaybalay City, Bukidnon. Grabe unya dayon bibo kay dinhi kay daghan-daghan man gid pud mi nga mga content creator nga gikan sa Cagayan de Oro
o gikan usab dinhi sa Bukidnon. Unya dayon shout out pud ta sa Misty Mountain Habin sa inyo sir, ma'am. Thank you so much kayo. Labi na usab sa paghatod kuha sa mua ug sa mga lamian kay nga mga foods. Thank you so much kay tanan. Unya dayon sama sa inyo nila nga grabe kanindot kung makaanhi ka dinhi. So kung mulabay magaling ni simuhang wall karon, basin pwede ma-share ang atong video para makita pud sa uban nga wala usab maka laag dinhing dapita.